bawal nang magmaritis, magmerkulis. Sudah ninyo, asal kayo mong mga maritis ba? Nya karon guys kay mag storyboard ta guys, mga istoryang walay klaro ba. Ang istoryang binutbot ba, puro binutbot, buton man kay ka. Mo nang storyboard, buton man ka. Kung di ka butbuton, dili ka mag-storyboard. Kay kung storyboard yung istoryahan, puro ginabot-bot. Mura ginagkuan guys ba, kanang pataka kani kag istorya kani guys, kanang daghan kay nana karon guys. Daghan kayo gyud ng butbuton kani kayo guys. Ang daghan kay pasangil ba. Niya kalimitan ra ba jud. Will you please repeat it? Taka lang pumasangil. Daghan kay maritis pod. Ang mga maritis mag istorya didto. Nalain na pa yung istorya dari Pikas. Ang dungag-dungagan bus mga maritis guys. Kurang hasti ho gaya. Terus nasunod na. Mo nang masubrahan na guys, imbis gwapo kay mong performance dari Pikas. Chismis ka diri makabati na noon guys. Mahimo nang kuan ba kanang isyung dako. Bis gamay kayo tungod sa mga maritis. May kay nang stipleran ng bapas mga maritis no. Pero mao man na ilahang kuan. Kinabuhi di man gadagan. Unang sagdaan na to mga maritis guys. Gwapo kay na mga maritis guys ay. Liwat kay na siya las. Ilang kay mga maritis pod. Pero guys ay joke lang na guys. Yung mga maritis laham ng kalipay guys. Munang suportahan na lang nato na sila guys. Dapat gani. Taga na sila og mic guys. Katong kuan ba? Kanang Bluetooth na mic. Katong na speaker. Para dili na maghinunghungay des kilid-kilid. Munang gwapo kay nang kuan. Chudritso ra ba? Anong loudspeaker kayo para daggang makadungog. Dili kay maritis. Sila ra po nakadungog, kinunghungay. Mga klaro na inana guys. Dapat chuditso ba. Hangit kina mga maritis na kuan ay. Maritis gani ka karon, di na ka dapat maghinunghung lang. Dapat jud kuan ba kaning padungog na nimo sa uban ba para klaro ang imong maritis. Dili kay maritis ka wa pi klaro. Mo nang ang maritis pod na uban taka ra pagyaw-yaw sa ubang maritis. Paano masabi? Mo nang katakod-takod ng maritis. Wa na klaro ang kuan ba chismis. Imbis ni ingon lang dito na kitaan kang naikuyog pag abot dito kitaan kang naikabit. Wa na kabit na noon kuyog ra man dato. Abot na sa kabit. Wa gi klaro guys. Sa mga marites wa jud. Mo nang
Lisod ba nang magmaritis ka karon kay nanay kaso ba? Kaso, daggan kay kaso na guys, mga maritis. Kana sulod sa ako, basta mga maritis sulod sa ako na. Joke lang kita guys. Storyar nito, storybot mo, ano yung storybot no? Mura putag maritis, ano yung storybot? Tako lang nitong agtang na. Hapit na maupaw guys oh. Sama ni guys eh. Manang pataas tagbok guys kay kita niya tong upawan eh. Nanda kon guys. Nanir ni guys oh. Cute pa. Na kita na mong piolo, buong mata si piolo. Oh my God! Wow! Nang kapoy kayo ng mga marites guys. Dahil dapat mo magmarites kay isod kayo basta magmarites mo eh. So kinang mga marites ba kay dapat dili mo magmarites. Magmerkulis mo. Bawal nang magmarites, magmerkulis. Suda ninyo, oy, asol kayo mong mga marites mo ba? Di ara tataman guys ng pag-storya og marites guys kay lisod kayo guys. Marites po niya to sa ubang marites. Na guys, okay na to guys. Di ra tataman guys ang mga marites. Dapat magpatudlo mo sa Miyerkules para hasol inyong muibis. Taman guys, bye-bye.